Lapas, Butuan. Lapas, Butuan. Ado ka Lapas, nya Lapas Davao, nya Lapas Loreto. So mo na karon guys. Try na ko og picture. Lapas, Butuan, Butuan, Lapas. Lapas Davao, Lapas Loreto. Okay guys. Ano siyang entrance niya guys? Entrance. Guys, ang bago natong terminal no, kailangan ni ini og mga bangko. So karon gi-purchase na ang bag-o nga bangko ug nindot ug gwapa kaayo kini. Ang kasamtangan ready na gayud guys. Dako pang butang mo abot, dako pang butang mahitabo ning lugar. Mga mga lamisa, so pwede nimo ni display. Bawal man isda dire. Pwede nimo displayhan o kanang mga panakot na tanan-tanan na. So dinhi ang karong opening dunay live nga pag-live band nga pagkabuhaton. So mo ni siya ang dinhi ang mga kalingawan. Linaw kasaway kalinaw. Oh, ikaw walay laing sama nimo, walay laing sama nimo. Bit na mahuman amo ang park no. Kanang wala na ibalo. Pasyal-pasyal mo pohon. Akong i-view gamay ha. Asa na dapit. O guys, asa. Mato na dito dapit ha. Sige. Gadag ko pang butang mo abot, gadag ko pang butang mahitabo ning lugar. Opo. Asa na siya. Patanahon tamo ha. Nana yung mga ambot sa ibutangan na mga puy-puhon diya ibutan. Kagwapo kayo no. Oo na siya. Tuyo ko gamay aron patikim pa na mo nagingon na ang progresibo. Ato ang session hall sa Gudyang Bayan office. Session. Pasilip lang yan. Salamat po. Walay laing sama nimo, walay laing sama nimo. Gadag ko pang butang mo abot, gadag ko pang butang mahitabo ning lugar. Gadag ko pang butang mo abot, gadag ko pang butang mahitabo ning lugar. Gadag ko pang butang mo abot, gadag ko pang butang mahitabo ning lugar. Gadag ko pang butang mo abot, gadag ko pang butang mahitabo ning lugar. Gadag ko pang butang mahitabo ning lugar. Ikaw ang Diyos ng lugar, ikaw ang hari ng katauhan, ikaw ang Diyos din ng nasod.
Ikaw, kahayag ka sa tingit-ngit, paglaom ka sa way paglaom, kalinaw ka sa way kalinaw. Ikaw, walay laing sama nimo.